Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Na may nagsikatawa ring gawas. Hala. Hala. Unsa magikamutan mo, Ben? Na may nagsikatawa ring gawas. Hala. Hala. Unsa magikamutan mo, Ben? Kalahing samot yung katawa. Lapat. Oh my God! Wow! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hala. Hala. Unsa magikamutan mo, Ben? Kalahing samot yung katawa. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Oh my God! Wow! Paano masabi? Na may nagsikatawa ring gawas. Hala. Hala. Unsa magikamutan mo, Ben? Kalahing samot yung katawa. Hala, patay. Lakaw si Tunit. Unsa gikabutan nimo, Ben? Tubig! Kay, wala napagod naman ron. Uy, ginoo ko! Tama! Nagsagol na ng na. Parat og ka ng tabaang. Bawa sarag doon. Sige, katawa pa, Ben. Na si Tonito kinagapahan si Tonito. Kuya ko ron! Ron! Pre, napagod, pre. Ben, daghan na kag tanawonon sa YouTube, Ben. Ana kay sila kakabog tubig. Na Sa sudan mo mo. Ang kinakusgang isda ng maghapon. Lami ra ba pagkatimpla ha? Nga na dugay karon nga. Napagod. Magani kinagawa na. Naplatan ka nga. Dahil nangita lagi ni mo laki.
Wa ko ga online. Wa ko load. Napagod. Isda. Na isda rin. Ha? Asa man? Ay, hindi mo man ay sud. Dahil mo kailangan kay suot ka na. Mo kailangan yung niya talaga suot. Yam mo. Ipanglabay na mo. Asa. Naning dagat. Ano dahil mo? Yam mo. Ay, kanay balina na. Ani, banak ko. Mo na dahil suot ya. Ina ko yung mo na suot ya. Oh, ingnon ra ka na. Ano na sa atong katuya? Asa? Naga na yan o. Nais ka ng isa yan. Ah, kane? Ah, sige. Oh, napay gamay pahumot. Kato na, katong botilya ba? Ah, di man na makuan. Kane? Oo. Di man na makuan.